Good morning. Sunrise is coming. Lasing ko na sa kabuntagon. Adventure. Yan. Kapit na magawas ng sunrise. Ang ganda ng sunrise. Good morning. Nakadapit sa hagdanan. Sayo ta magluto sa pagkaon sa atong sa amo ang bibinitan. Para makakaon na siya sa alas 6 sa buntag. Good morning, good morning. Kumusta ang tanan? Okay lang ba ang tanan? Sana okay lang ang tanan. Miss you all, love you all. Kanindot sa kabuntagon. Ang hinaot unta na nindot sad ang blessings nga moabot sa ato ang tanan karong adlaw. More blessings to come, everyone. Okay, thank you. Nagbukal na siya. Ang patatas. Bye. God bless us. Take care, everyone. Happy Wednesday.